Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginumanaakan ninyo, Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miadto sa kagulingong lungsod, nanudlo sa mga tao sa ilang sinagoga. Natingala sila, umiingon, di iniya kuhaak ang kaalam o talagsaong gahom. Dili ba anak man siya sa panday? O si Maria ang iyang inahan? Di ba si Jaime, si Jose, si Simon, o si Judas ang iyang mga igsuon? Dili ba ang mga igsuon niyang babae nagpuyo man niini? Dinhi? Nung nakaangkon man siya, nining tanan. Busa, ikasilagan siya. Si Jesus miingon nila, ang propeta, tinahod bisag asa gawas sa kagulingong lungsod o panimalay. Wala siya mahimo dito daghang milagro tungod kay sa kakulang sa pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Dili ba siya anak sa panday? Kini mga pulong nagpaila sa ubos kayong pagtamod sa pila kay mga tao sa trabaho sa mas usa ka panday. Kaya para kanila, si Jesus dili mahimong importante yung tao kung siya anak lang og usa ka panday. Dili sa magabaton og kaalam og kahibalo. Pero sa laing bahin, buot ni Jesus nga ipakita kanila nga ang pagpili sa usa ka panday isip iyang amahan, ama-ama, ning kalibutan na iyang ipadayag ang kahalangdon sa tanang trabaho nining kalibutan. Dignity of labor. Kining adlaw karon sa ulog ang Labor Day. Ani tiyo sa buong kalibutan. Kalibutan ni hatag og pagyukpo sa mamumuo. Og ang simbahan karong adlaw naghatag sad og pagyukpo ni San Jose nga ordinaryo kay mamumuo sama sa kapanday. Ipadayag siya sa simbahan sa katahon isip modelo sa Kristohanon nga kinabuhi. O kung bahin sa trabaho, daghan nangita ug dagkong sweldo. Biya na sa gagmay sa mga kahago. Ang kahanas sa pangisip, di konsidera nga mas importante kaysa physical nga trabaho. Nabuti pasabot ba? Nga ang trabaho ng physical, trabaho nga nagpasingot, gitanaw nga ubos. Pwede na ito ikalimod, nga kung wala ning gitawag ito hugaw o physical nga trabaho, nagibuhat sa mga uuma, mamumuo, mga trabahante, sa assembly line, sa mga panday, sa mga tubero, sa mga tigbugwal o kanal, digger, o uban pa kada adlaw, ang atong kalibutan dili gayud muuswag ug mulampo. We need them. Importante sila. Ang matag trabaho, physical ug mental, importante kaayo sa kinabuhi.
adunay dungog ug dignidad ang pinaka-simple, pinaka-ubos ka na buluhaton. Doon ay sugilanon. Bayan sa tulo ka tao nga nagtrabaho ba? Usa sa construction. Sa dihang ipangutana, kung unsay iyang gibuhat, ang unang trabahante mingon, nagmasa ako og semento. Kaduha bitubag, nagtrabaho ko, o makita ko sa lapi alang sa pagbuhi sa pamilya. Ikatulo mingon, nagtabang ko pagtukod o usa ka balay sa Dios. Kung nasabtan ang usa ang epekto sa iyang gibuhat, ang iyang trabaho adunay bag-ong kahulugan. Nakahatag kini kaniya og dugang nga kusog ug dugang nga sensitibo. Ug dugang nga pagkamugmaon. Ang kamahinungdanon sa matag ordinaryong trabaho mao naghatag sa ubos nga trabahante sa pagbati nga importante ang iyang gibuhat alang sa tanan. Work of love. Si San Jose, tingali, wala makadahuna ang iyang pagka-ordinaryo nga panday, naghatag kini og dignidad sa tanang mamumuo o ka-importante sa ordinaryo nga trabaho. Siya na himong usa ka inspirasyon alang sa tanan, nga yano, ubos nga mga mamumuo, nga nagpadayon silang adlaw-adlaw nga buluhaton, uban sa dili matarog na pagtuo sa Dios. Maghampo kita. Jesus, tini mahimayaong adlaw, nagpasalamat ko sa imo pagkabanhaw. Isa ka kanamo o bag-ong kinabuhi. Ang imuhang pagkabanhaw, maghatag kanamo paglaong. Tiliwala sa kasakit o pagkawalay paglaong. Salamat na ako usa ka bag-ong binuhat ni Kristo. Ikaw, ang buhing paglaong, pinaagi sa imong kinabuhi, naghatag og espiritu, itubos ako, naluwas, ug luwas diha kanimo. Amen. O Mary, spouse of Saint Joseph, guide me in the interior life. Walangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life